Mayong buntag, mga igsuon, niya napunta sa Adbyento. Nagipainomduman kita ni Adtong Domingo, nga karon panahon na sa Adbyento. Kung nasayod kita nga ang Adbyento, mo man ang sa to pagpaabot, no, sa atong Ginoo o manunubos sa mamabot sa Pasko, no? Pagpaabot, sakto man kini siguro, no? So, sakto yun pagpaabot, no? Pero kinahanglan nga susihon gamay, no? Kay una pwede man ta magpaabot, no, nga naglingkod, way gibuhat, no? Naghinok, natulog, nagduka, no? Nagkapi-kapi, no? Mana pwede magpaabot nga ingon ni ana. Pwede sabta magpaabot nga sama pananglit sa usa ka daga, no? Nga nagpaabot sa iyang gihigugma. Ang maong daga, siyempre maligo ka na, no? Magpa-beauty, mag-ilis og nindot. Sa to pa may mga aksyon, no? May mga gibuhat, no? So ang Adbyento dili lamang magpaabot na murag wa lang, no? Kundi kinahanglan kini og aktibo, no? May mga gibuhat yun aron sa ingon matuman ang gusto nato nga Pasko o pag-abot sa atong Ginoo sa atong kinabuhi, no? Nga mao ang malipayon, makahuluganon, mabungahon nga pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? So mao kanang atong tinguha karong Adbyento. Naunta kita sa pag-abot sa atong Ginoo sa Pasko, malipayon ta, no? Tungod kay nag-aksyon man kita, naman tayo gibuhat, no? Panahon nining Adbyento. So karong adlaw kita gipinainomduman sa mga pagbasa unsa, no, ang mahimo natong buhaton, no? Siyempre kada adlaw, no, naay mga tema nga moabot pinagi sa mga pagbasa, mao na nga daghan ang isulti sa mga pagbasa sa atong angay nga buhaton. Uban siguro balik-balik, no? Sama sa karon nga tema ginapahinumdum kanato nga angay natong lihukon sa atong kinabuhi, no? Kay mausap kini gahapon, no, nga tema mao man ang panginahanglan gayud sa kalinaw, no? Usa sa problema nato ang kalinaw. Ang guston ta sa Ginoo yang gisulti dinhi sa pagbasa nga kini kunong mga lobo ug ang mga nating karnero magdulog na, no? So maguban ang mga lobo, no? Kining mga mabangis nga hayop uban sa mga anak sa mga karnero, no? Sa nating nga karnero sa ato pa murag di kakahunahon na anak, no? Nga magdungan o maguban ni sila magduog pagyud, no? Ni kining magigalan ang baka ug oso. So kunana ambot pasabot lang mga igsuon nga mga dunay kalinaw, no? Kay ang mga magkaaway, magkasinabot na, magkauban na, no? So ambot pasabot niini. Nang sa ato pa mga igsuon nga diha sa atong kinabuhi karon nga mga panahona, naunta tagaan nato gyud og pagtagad kining panginahanglan sa kalinaw. Pwede nga kalinaw sa atong kaugalingon kay basin natay daghan kayo nga mga gidala-dala sa atong kaugalingon nga nakawa sa atong kalinaw, no? Marang nag-away ang atong pagkatao, atong kaugalingon, no? Kay tungod sa daghan nga atong ginapas-an, mga kaligutgut, no? Mga kalagot, mga kasina, uban pang mga kinaiya diha sa atong pagkatao, no? Nga diin kita dili malinawon diha sa atong pagkatao, no?
kalinaw diha sa atong pamilya, no? Basin ba yan ay mga panagbangi, panagbingkil, panag-away o mga relasyon na nabungkag diha sa atong pamilya, no? Mga anak batok sa ginikanan, mga ginikanan batok sa anak, bana batok sa asawa, asawa batok sa bana, no? So daghan kayo diha sa atong mga kasilinganan, no? Basin niya sa una maglinabay ay kitag pahiyom kung magsugat ta, karon maglinabay ay tag basura, no? Diha sa atong mga mga atong mga nataran, no? Ay lagi na ay mga kalagot batok sa usa-usa, no? So kana mga igsuon, no? Anong nga tan-awon nato o kawalay kalinaw sab sa atong nasod, basin natay kabahinan niya na nga kawalay kalinaw sa atong nasod, no? Angay nato nga pamalangdungan usab ug sa gikaingon ko na angay sab nato nga dugangan og aksyon, no? Butangan og aksyon kung sa ganing atong mapamalandungan ug nakit-an nining panahon na tali ni ining kalinaw, no? So daghan actually kayo ay ang atong angay nga trabahoon tan-awon, no? Unya sa Ebanghelyo usab naapod siya hagit kanato, no? Ang hagit sa pagkamapaubsanon, no? Ginahagit kita sa atong Ginoo nga unta may sama kita, no? Sa mga tao nga walay kahibalo, no? Kaysa ilaha ihatag, no? Sa atong pagkasulti. Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinadmanon ug sa mga way kahibalo. So atong sabtan dinhi ang kagustuhan sa atong Ginoo unta nga kining mga walay kahibalo, no? Madugangan ang ilang kahibalo, no? Sila ang angay nga tagaan og kanang pagpasalamat sa Ginoo, no? Pasalamat kay kining mga walay kahibalo, no? Sila dugangan man og kahibalo, ang magililong sa mga makinagmanon, sila ang pahibalon, no? So man na mga igsuon, ang ginasulti lang dinhi nga angay nga magmapaubsanon kay lagi kining kahibalo manggod mga igsuon. Kung naghunahuna kita nga daghan kitay kahibalo, kitang bright, kitay maayo, kitang naay kanang ganing wisdom, unta natin wisdom, na usahay ang tentasyon sa pagkamapahitason maana ka nato. Uy, ako ang labaw din no? Akong angay nga paminawan, dili kamo. Kay kamo mga way pagbuot, walay kay balo, no? Mubo lang mo, ako taas din So mo nang tentasyon, no, sa mga tao nga nawalay kahit ang anahe daghan nga mga kaibalo. So atong Ginoo sab nagpahinumdom, no, kanato nga unta kita maning kamot sa pagkamapaubsanon. Kay ang tao nga mapaubsanon modawat sa iyang mga kapakyasan, modawat sa iyang mga nabuhat nga mga sala, modawat sa tanan nga tagi makapagamay kaniya, no? Sige na lang, no? Kung dawaton ka na, kay kung dawaton niya ang pagkaubos, abli siya sa pagpasaylo, abli siya sa kanaganing pagpangayo o kapasayloan usab sa iyang nabuhat na mga kapakyasan, no, sa iyang kinabuhi. So para sa atong Ginoo, mao kanang ginadaig sa atong Ginoo, ginapasalamatan sa atong Ginoo diha sa iyang amahan kinang mga tao nga gamay ray kahibalo, kay lagi sila mas abli sa pagpakamapaubsanon kaysa mga tao na dagkog kahibalo.
So mga igsuon, mao kini ang tanawon nato nining panahon sa Adbyento, dugang kaysa gikingon ko na matag adlaw matagaan mo bag-o nga mga kimbuhaton, no? Dugang nga tangkaan nato ang pagtagad. Alang sa kalinaw, maningkamot kita nga unta, may mo kita nga malinawon uban sa atong pamilya, diya sa atong katilingban, no? Nga may mo kitang mapaubsanon aron kita andam, no, og abli sa pagbag-o sa atong kaugalingon, pagdawat sa atong Ginoo sa katapusan o sa Pasko, tungod kay kita mapaubsanon man diya sa atong pagkatao kini ng mga butanga, kitang mga timaha atong iyampo matag adlaw usab aron tinud yun kini nga may tabo alang kanato ug alang sa malipayon ug mabungahon nga pagsawlog sa Pasko sa Ginoo o malipayon nga pag-abot sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.